Ang kalinaw sa huna-huna makaayo sa lawas. Makahatag dugang kalikod kadasig sa matag usa. Dalaygon ka sa ngalan ni Hesus. Amen. No? No? Iyon ang pulong sa Ginoo. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining daang pagkatao, pero kung ang tao nakadawat na ni Kristo, nakabaton na sa kinabuhi, walay katapusan, naluwas na. Kay gikan sa kasing-kasing, ang tao naghuna-huna og dautan, makahimog sultig maayo gikan sa mayong kasing-kasing nga naa sa iyang kasing-kasing. So diba kung naa tawhanon nga kinaiya. Versikulo 20, ingon sa pagsimba sa mga ikaduhang Korinto, unang Korinto kapitulo 13, versikulo 11. Dili sa 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 18. Ingon ni Apostol Pedro dili migsoon, no? Hino gusto sa Ginoo migsoon nga ang gihatag sa Ginoo nato nga kalinaw sa hunana na matud pa sa 14 nga kung ibasa. Ingon dili migsoon. Sa Marcos kapitulo 9. Sa gisulti sa pulong sa Ginoo sa Galacia, matud pa sa Galacia, ingon diri sa magsumong-sumong, sitsik, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna kingan sa Pablo, ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan. Nganong nasina tungod kay na ang ilang kaugalingong lawas nung kaibledgon. O nagpasigarbo sila sa kayuhan, wala niya interes nila na kundi sa kayuhan ni adtong mga tao aron sila makadangat sa gitawag og kaluwa. Nagporigon og 17 nagatiman sa mga kahayupan uban sa iyang mga igsong lalaki. Pasulya, mga daotang buhat sumala pa sa balaan nga kasulatan. Amen. Magbukna og dili maayo kini kasina kay balon ug ang pagpugong sa kaugalingon. Amen. Importante din ang pagpugong sa kaugalingon. Versikulo 12. Ngon ang Biblia Mexon. Sa versikulo 12, busa isa likway magtinarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga naa sa kahayag sumala pa sa Biblia, no? Biblia Mexon, buhat na nga iya sa dautan sumala pa. Dautan hunahuna nga naa sa sulod sa imong sa mga butang nga dautan ug hunahuna. Amen. Muna nga kitang Kristohanon batok pa sa nagtudlo kaninyo sa maayo o nagtudlo kaninyo sa dalan nga amin inyong daktan. Amen. Gitudulan ta sa ikatulo na kining higayon nga miduaw ako kaninyo. Dili